Sir, good Maayong morning, sir. buntag, Rimar. Good morning, sir. Long time no Maayong see. buntag. Busy ang life. Batnaw-sinaw. Musta Pag naman? now. Okay na, sir. Kira ka sa Ginoo. Gracias sa Ginoo. Okay na, sir. Ikaw, sir. Kumusta? Niya gihapon, nag-antos to ng kagwapo, pareha sa imo. O ako nag-anto, sir. Ikaw rin, anto. Mao. Yeah. Naa si Rimar. Okay. Yes, sir. So, yun. Sa may akong ikalagad. Kuhan, sir. Daghan ngayong kuhan, sir. Nakapaminaw ako. Ganun, nakabalik ko paminaw sa inyo sa katong alas 6 ni mga program. Nagsisgot kay kuhan itong infallibility of the Pope. Which is, na may sa ito pag-explain mo na-clarify niyo ang si Pasabol to. Pero, mo na akong pangutana, sir, like, when it comes to teaching the doctrines, right? Or faith sa Roman Catholic, di sila magawa, di sila makakommit og error. So, akong first pangutana, sir, taas ni, pero sa time ni Peter, sir, di ba si Peter considered nyo as a first Pope, di ba? Pope. In the line of succession. So, sa panahon ni Peter, katong gi-rebuke siya ni Paul. Unsa may explanation nimo to, sir? Actually, kana magud nga panahon is wala magtudlo si San Pedro ana nga time. Katong gi-rebuke siya ni Saint Paul. Nigawas gid ang iyang gitawag og pagkahudyo, mo nang gibadlong siya. Mo na ang tudlo sa simbang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang Papa dili sa tanang panahon tama siya. Ngano man tungod kay ang iyang tawag anang promise of infallibility na rito sa faith and morals. So ang Papa, daghang Papa nga mga immoral, daghang mga Papa nga tudlo mga butang nga dili mao, pero wala nag-invoke ang iyang authority to teach faith and morals. So nya pagkaman for example, si Pope Alexander at ato ang tawag anang i-advance lang gamay. Si Pope Alexander grabe man to ka immoral. Santo Papa, pero never siya nagtudlo nga okay na ni kina kung gibuhat mo ninyong sundan, never siya nagtudlo. So ang pagkasayop nila ilahatong choice nga masayop sila same kang San Pedro. Naa sa gitawag og choice nga okay ni Dirico kay siyempre ni kuan man tawag ni sa kuan pa ni bugat ba ang iyahang simpatiya dito sa mga Hudyo kung i-compare dito nga makig-uban sa dito sa mga Hintil. Mo tang gibadlong sa San Pablo. Yung San Pablo nga dili na. So sa personal faith niya, posible siyang gitawag mamali. Pero pag mutudlo siya mga butang, labi na kanang naa siya tawag anang intention to bind all the faithful, kanya mutindog siya as chief shepherd or teacher sa simbahang Katolika, ayun, dili gyud siya masayop. Nga naman ingon pa ni Kristo, ang Espiritu Santo magtudlo ninyo sa tanan nga butang nga akong gitudlo ninyo. Yun. Okay, so salamat sa pag-answer. So, katong authority ni Paul, sir, to rebuke Peter, sa to pa, like, in some sense, there is like higher authority nga gigikanan ni either Peter or Paul, because si Paul naman siya authority to rebuke, so this amo to nagikan na authority. Actually, bisag dili San Pablo, bisag mga tawag ini mga layman. Basta nakabalo siya kung si tawag anang tinuod o niya ang mga lideres nagbuhat og mga butang naa si otoridad nga mobadlong. Wala giingon ni San Roberto Bellarmino na pag naay mga clerics, naay gitawag og mga obispo, naay gitawag og mga pari, even ang Santo Papa magbuhat og mga dautan, kay tan-on nila oy contrary naman ni sa gitudlo sa simbahang Katolika, ayon pwede tang tawag ining mobadlong niya. Ingon pa na siyang tama sa Aquinas, ingon niya usa ka na ka gitawag og balaod dun ba kung baga nga normal sa usa ka gitawag og subjects, normal sa mga tagasunod nga mobadlong silang superior kung ang ilang giimplementar ang ilahang gibuhat sukwahi na sa mandato nga ilahang gitawag og gunitan. Pero wa nagpasabot nagibadlong siya, labaw na sa iyahang tawag anang gibadlong, dili nahimo lang siyang labaw anang gitawag panahon na tungod kay siya ang naghupot sa truth, siya nagupot sa gitawag og kamatuoran nga tawag anang iyahang ibangga ba kung baga sa gitawag og opisyal nga nagtudlo og butang sukwahi sa gitawag og pagtuo. Mura ba ko ang Raymart ba, for example, ang ato ang presidente diri sa Pilipinas. Ang iyang mandate is to preserve and to guard the Constitution, di ba? Mo na iyang mandate.
Nya kung magbuhat sa mga daotan, katong mga kikita nga mga wala ba ti rights badlong niya na ti rights pero wala nagpasabot nag ato sing gibadlong labaw na taniya in terms of authority and in terms of tawag ining office. So same po na kung same po. So unsa may constitution sa church, sir? Yeah, like we protect. So makaingon ba ta nga how can we know nga ang gitudlo sa Pope in line siya sa doktrina sa simbahan. So naabay absolute truth or absolute doctrine sa church. Unya asa man na siya gibase nga makaingon ta nga ganay basin ay mutugmaw nga mini nga Pope or immoral nga Pope. Tas mag-create siya og doktrina. Asa man nato ma-base or nabatay ma-refer or reference nga kaniyang gitudlo safe or dili. Naa remark kanang gitawag namo remark og depositum fidei. Kanang gitawag namo og depositum fidei. Ang depositum fidei mao na kung sa English sa ato ang tawag ining layman's term deposit of faith. Kanang tawag anang layman's term nato mao na ang word di pa murag kuan pa sige mao na ang gitawag og word of God. Ang word of God sa mga Protestant, sa mga dili Katoliko, ang ilang interpretation is kanang Biblia. Mao man ang ilang tawag kanang interpretation. Pero sa simbang Katolika dili. Pag maingon og word of God, mao tong written ug katong unwritten. So word of God mao tong nasulat ug kadtong gitawag og wala masulat nga buhat nga ilang gipasapasa from the time of the apostles until now. Mao nang ilahang tawag anang gi-preserve, modern tradition kumbaga. So karon, pag naay papamanudlo og tawag ining mga butang nga sukuhay na sa pagtuon sa umang pag-ila, mo nang mubalik sila sa tradisyon sa pagtuo. Ingon ana ginabuhat for example, sa panahon sa First Council of Nicaea, wala pa man tay Biblia atong panahon na. Wala pa man tay Biblia, ana nga gitawag og panahon kay ang Bible. More naka-discuss na ta ani. Yes, pero ato lang gibalik gamay. Balang gamay. Di na ako mo sumbat kay kuan. Makuan man ta. For example, sa Council of Nicaea, unsa may nahitabo sa Council of Nicaea, wala pa may Biblia nga panahon nga kanang tawag ining Old and New Testament nga usa ka libro. So ang ilahang tawag anang gibuhat nga para makit-an gyud nga si Arius is nagtudlo og butang nga dili mao, gitaon nila tong mga gibuhat katong naa sila tawag ini mga misal kani adto ba kung baga sa ilahang gitawag og prayer. So dito nila ginatan-aw. Nga pagkauman pag dito mo ni tudlo sa mga apostol kani adto kay na may kanang maxim remark kanang lex orandi lex credendi lex vivendi. The law of birth, the law of faith, and the law of faith is the law of action. So kung sa to magsimba sila sa una mo ang tawag ini pagtuo. Namo, kung usa to ilahat tong gibuhat, kung sa tong pagtuo mo pod ang ilahang gitawag og buhaton. So dito nagsukad ang faith mo na pag naay mga questions concerning faith kung kanibang papa, for example Pope John the 22nd, tudlo siya nga tawag ining ang kuan ang mga taong naluwas na wala pa kaadto tawag anang langit. Mo na ningon sila gibadlong sa Your Holiness dili na mao. Ngano man kay gitudlo na sa mga apostol kaniadto kay subay sa tradisyon, subay sa tawag ining mga gipangtudlo sa mga fathers. So mo na makita nila ang tawag ini nga kamatuoran pinaagi ni ana di lang kay Biblia lang. Okay. So mo sa Bible gamay sir sa Council of Nicaea 325 man di ba? AD. Unsa man ang gingon dai sa 2 Timothy 3:16 to 17 na all scripture is God-breathed and it's useful for rebuking, correcting and training and teaching so that the man of God would be able kalimot ko sa whole kuan but ang idea nga all scripture so unsa man ang scripture nga gi-refer diri sa panahon ni San Pablo kung imo nang tanaw ni atras mo na sa verse 15 verse 13 14 before ka mo ato sa 15 ug 16 makita nato nga kana nga basahon nagitudlo ni San Pablo ana nga panahon existido na unya kana nga time is wala pa nahuman ang New Testament. Wala pa nahuman ang New Testament at that time. Ngano man kay isulat na ang tawag ining ang kanang old scripture sir. Unsa man gi-refer siya? Lagi muna kung tubag karon na remark na. Okay, so kanang giingon din all scripture nag-refer na si San Pablo ana katong sa scriptures nga existido sa ilahang panahon. Unsa man ang scripture?
kanang giingon ni San Pablo ba nga nagbasa ka na sukad pa sa imong Sa pagkabata. pagkabata. Yun. Na ka. Refer na Sa ang to para unang na gipunting scripture. anak ni San Pablo is pinakauna ang Old Testament. Kaya wala man sila kabalo. Wala man sila unang-una nga ma-appeal din sa scripture ang ilahang mga writings. Wala sila kabalo Wala sila kabalo nga ma-appeal na. Kanang panahon wala sila kabalo. Wala sila kabalo nga debatihan ng ilahang mga letters. Wala sila kabalo ang panahon. So kana nga yes. So kana nga gitawag og panahon kanang giingon din nga scriptures refer pa na sa Old Testament. Kana nga panahon. Ani nga panahon. So butang tani mga nanis mga siguro kay Timothy man napatay Paul mga 60 so mga below 60 AD ani nga time nanay niya also mga 50 nasulat ang only below 60 nasulat ang pinakaunang libro sa New Testament around 52 AD. 51 52 no. First Thessalonians ang unang nasulat Raymart ang First Thessalonians debatable siya sir kaya sa ako ang Galatians basin unsa na history to nabasa but pero based po sa tawag ng mga exegesis scholars isa majority sa ilaha is First Thessalonians 52. Minor man sir bisan ng Book of Hebrews so matakaybaw gin sa author yana so line ang kuan sa di ba so same sa writing sa mga scholars pero naapoy tawag ini mga scholars nag-ingon nga si San Pablo gid mismo ang nagdikta ana nga parang dili siya literally ang sulat pero siya ang nagdikta ana nga panahon ang uban sa dayon nga James. So muna sir, and then may ka nga wala sa kabaw but unsa nang giingon niya si Apostle Peter said ningon siya sa 2 Peter 3:16 gusto lang ako ma-clarify ba nga ang scripture kay although sa imong ginaingon pa pero naanay ka nang gisuwat sad sa Biblia nga somehow nag-implied siya nga there's already a scripture ingon sa 2 Peter 3:16 kang Peter ni actually gibasa na ang tibok nga kuan libro ni Peter like 2 weeks ago katong gikan ta nagstorya and sa as also in all his epistles speaking in them of these things therein are some things hard to understand which those who are unlearned and unstable rest as they do also the other scriptures unto their own destruction. So mismo si Apostol Pedro indirectly siya nga ningon siya nga mga sinuwat nga ni Pablo mga epistles ni Pablo although lisod siya sabton pero sama sa uban niya mga scriptures nga lisod sabton. So sa ato ba mismo si Apostol Pedro naingon na siya nga ang gisuwat ni Pablo tumanan nyo paminawa kay kana siya scripture so pulong sa Dios. So nya sa First Peter pod sa 1:19 verse 1:19-20 siya nga ang mga propeta o manunulat sa pulong sa Dios wala na sila gamit sila ng kaugalingong panghunahuna kung dili gilamdagan o gigiyahan sila mo nag-inspire sila sa Ginoo para ilang mga sinulat mo ganay gusto nga kon sa Ginoo. So ako lang punto sir like unsa na to pagkaila nga infallible ang usa ka tawo or ang iyang gisulti ang tinudlo dili mini nga pagtulunan kung kini nakabase og inline sa pulong sa Ginoo kay kung ang pulong sa Ginoo kay kamo mo claim mo nga kamo may niya kanimo ni ang pulong sa Dios the Bible is the word of God agree man di ba so kung dili na to mabase sa pulong sa Ginoo mahog na siya nga mini ni siya ingon si Paul bitaw nga kung naay magsangyaw og laing ebanghelyo nga dili pareha sa among gisangyaw ninyo kanang tawhana let him be accursed kay bisan pag anghel gikan sa langit or bisan kami usbon ang mensahe ang gospel ebanghelyo taugon nga tinunglo so mo na ako lang niya naay ka nang natay dapat basehan ang absolute truth nga kung sa constitution sa simbahan sa pagtuo kay kung naay mo musulpot nga mga mini nga mga mini nga propeta kung saan man nato pag-verify kung kamatuoran ba ni kanilang gisulti gikan bagid sila sa Ginoo mo sa ingon ni Peter nga naay test every spirit. So ako ang tawag anang tubag ana ako'y last nga pangutana mo kunig ani unya. Sige. So ang ako ang tawag ining tubag ana Raymart sa panahon nagisulti na ni San Pedro nga naay ubang mga sulat ni sa tawag ni San Pablo nga limalisod sabton kana nga panahon is kung sa kuan pa wala pa na declared ang canon nga mamahimong included sa scripture kay kana nga panahon magud instruction pa manggud na sa kana nga tawag ana nga time is ilahan ng instruction kumbaga wala ninyo San Pedro tumana ninyo. Kung in terms of tawag ilang canonicity, ilan ang gi-affirm ilahang rule kumbaga, ilahang rule. Scriptures ilahang rule.
Ang Yes, gisulat ilahang nila. rule. Pero dili pa gyud nimo ingnon nga mao na ng scripture. Ngano man kay again at that time is wala pa ni canon. Unya kung kana na nga to ang tawag ng basis, unsaon na lang tong sulat ni St. James? Unsaon na lang ang sulat ni St. John? Unsaon na lang tong mga gospels kung kana nga to ang tawag anang bugtong basis? So buti No, pasabot na napay ang ubay na mga sir. responsable. Yes, kada lang remark. So, buti pasabot na ay tawag ining kung sa kuan pa ba authority nga mo identify tawag ining mo kuy-kuy nga kining mo ang gitawag og mga sulata mao ni ang tuuhan natong scriptures. At that time sa panahon ni San Pedro is wala pa. Ngano man kay ang canon ana nga panahon is katong Alexandrian canon. Sa gitawag og Old Testament kung sa kuan pa kung imuhang tan-awon ang ubang pa mga scholars mura og supplemental kung baga ba katong mga writing sa mga apostles nga interpretation sa law nga ilahang gisunod subay sa gitawag og nakasulat sa gitawag og Old Testament. Yun. Pagkahuman ikaduha nga tawag ana nga punto. Kung imong tan-awon ang gisulat ni San Pedro, pag misgud sa ilahang gitawag og mga sulat, ilagi ang klaro nga ilahang mga sulat, ilahang gitawag og mga epistle. Buti pasabot makita nato nga particular instruction nila sa ilahang own community. Og wala nila gi-include ang gitawag og mga Hudyo. Kumbaga, sa kana nga gitawag og panahon ngano man kay malagi nagiingon nga ang katulang sakop nila ang gitagaan nila instruction sa kana nga gitawag og butang. So again, wala paggihapoy canonicity at that time ngano man kay ang pagkanon manggod after na sa third century. Pagkanon nga mao ni ma-include sa tuuhan natong scripture. Na kani up to instruction pa lang karon tuuhan na gyud nato as sacred scripture, included siya sa gitawag og sacred scripture. So tama mo 'tong imong giingon Raymart nga syempre ang ato ang tawag ang basis is number one is nakasulat na Iglesia Katolika Apostolika Romana. At the same time dili sila maka-identify, dili sila tawag ana maka-identify nga kini nga scripture ani tawag ini inspired written word of God ni kung walay tradisyon. Kay ang tradition ang mo determine na kani kini nga tawag ini sunulat San Pablo gyud ang nagsulat ani kay gikan ani nga mga tawo ilahan ning gipasapasa na connection kay San Pablo kay naman pa mga Gnostic writings at the time. So mo na nga for example Gospel of Thomas, Acts of Peter and Paul. Well, dagani. Pero ang simbahana ang nisulti nga mao ni ang tawag ining ato ang tuuhan karon nga kasulatan ngano man kay naa si otoridad kumbaga and gisandig niya sa dipo sa Tuntide. Yun. Okay. So, salamat sa pagtubag, sir. So, ang imong gi-refer nga canon, sir, sa katong kuha ni Pope Damasus? Iyang mention si St. Jerome? Yes. Actually, before on that, naa sila yung tawag ipang pili. Pakadalang. Naa sila yung tawag ipang pili. For example, sa around 170, sa panahon ni Bishop kasi ng obispuan ni Milito of Sardis. Naana si Gilitok, Old Testament. Athanasius. Sa Jerusalem, naana siya mga ipang-gather niya makon. Kanang Athanasius, kang St. Athanasius, mo na ng panahon ng tawag ining katong ongoing na ang process of tawag ining canonicity. Pagkanon nila. Ngano man kay giapil man sa debate sa Laodicea ug dito sa kuan, sa Cartago. So kana. Pero i-commission ni Pope Damasus sir mga 380, di ba? AD? Katong translation 63. 63 kay namatay si Pope Damaso 384. 87 depende sa imong kwintada 3 years. Ayun. So Molin sir kay kung basahon nimo sir sa kasaysayan sa bisan outside sa Bible sa mga 380 like sa ating mga historians Eusebius ang gisulat dito sir ang pag-commission ni sa akong pagsabot sa nabasa I don't know unsa kung ano but so ang pagsabot ang pag-commission ni Pope Damasus ni St. Jerome nga katong gi-gather ni St. Augustine is actually dili pag-canonize kung dili pag-translate sa kanang already na existing nga mga books into Latin Vulgate which is mo na nga kung basa ang Latin Vulgate is common language. So